sang mother guys. Baklayar pa padir kay grabing kuana magagyanan. Guys, dito kami ngayon guys sa hometown ni Nanay. Guys, dami karos progreso guys kay magpahilot si Gabriel. Direct zat may ngari sa ujuan kay dari mas zamtig pahilutan kay mo may isang kaajunan, isang kapiangan. Handa ka dai magkuha ko daring bayabas dai. Guys, tay bayabas guys. Kuha daring bayabas guys, dia. Hala, tay bayabas guys, dia. Sana all. Mamaya basaron pa. Hindi ka man mo gilot. Dia. Guys. Uy, di man kabot tagatang power, kabuti ay. Ala. Uy, kapamayabas sa gajud guys, tiya. Sana all. Daday. Aring. Ne, pwede ka makatubo ni. Katubo ni, be. Katubo man ni. Kala ka, mana ka. Tapos guys, muritsingan man, to ah. Bajabas. Kau na katonas papa. Guys, dami sa place nila mother. Sang Mother Earth. And das progreso sa lugar nila sa nanay. Pahilot si Gabriel dari igsuon ni mother sang ujuan. Guys, nice dari ka jo Dawhog ka dai kagwang. View dari guys. Nice ka jo dari alaagan. Kay arang ka jo ka peaceful. May mga buntod at makita sa palibot na nice ka jo. Ana guys, dara kusbay sang ujuan. Abot na misbay sang ujuan guys. Wow, arang ka nice lang buwak arrange ka jo. Sana all. Nice guys. Orange. Minyo yuk bi. Ay bani. Sama na iyo gasolina? Parang dagan. Oh. Sana gasolina yo. Banjos na guys, may banjos sa mga kuan. Wani. Kang dari man pahilot si Gabriel guys, kay grabe sakit ang kilid. Nga pilo na siguro ni isang ribs. Maayo siguro sakit batok bago mo pag-ari. Batok man sang kutok-kutok kuan, basta kasi di ka padir. Tanawa na. Hala guys, timingan jud ka pag ngari naman sila yoyo, day bulang huy. Hala. Dagana. Di mo na kuan. Mo ni karaan nga luwag guys, adto mo gara-gara kay kurungan din mo na dali. Hala guys, ya. Dala guys, kay ba magunsa ni? Bulaga. Wow, grabe lami ang bulang huy guys. Timingan jud paglaag nga madari na bulang huy ug kamuti. Wow, sana all. Mede guys, tay kamuti. Bigado. Lar lami ka jo guys. Pastilan, timing matugay ra kay humot ka jo. Yam day bulang huy ug kamuti din ang agniyo yon. Sana kay kanon na natin ja. Kana parisan ug hani maparis. Mo ni karaan nga luwag guys, kani daris. Kani moy luwag daris bukid guys. Ingani man namang luwag sa una, karon kani palit naman lagi tawag stainless. Mas nami gud pa ni ingani bagul. Dai no. Mo ni atong nga day. Nana pa luwag na. Nga na atong luwag sa una. Tada to padigsuon to ni mother, to to. Dali gaw. Ay mapahilot ako karajat. Ipa-repair ka ng luwag ag mga kuan. Na guys, sa uno nang yuyog isang dinengag kay yummy na kaadso. Lagi igsoon na ni sang mother guys side sa aton si Pinoy. Mo ni tighilot na mo guys ug na mga brick yan in taon. Yes, diyan na guys. Oh, shush, ko lami ayo oy. Ana all. Guys. Kay arang matang butangan ug bulanghoy ug kamuti. Wow, lamiya oy. Guys, Karon laging ko anong ta. magbukad sa ko na rin bulanghoy. Nagimbre na ako makuan. Wow. Oh. Ano guys? Uy, kamuti. Arang ka-cute tag kamuti guys. Niya. Wow, para ning kim-kim. Gamatoy. Gamatoy kaso. Guys. Wow, lamiya oy. Malitson sa Disyembre, Enero. Grabe lami aron. Litson pa. Guys, sakto jud ag litson guys si Paris daring karing duma. Bilang niyo ka isa na? Paita dari guys kay wa pa nabalik ag ilang kurinti, pastilan. Matu gani nga mo agamo di Paskuan, pizza dos na balik. Sa karong buwan na. Baguhay pa man nabalik ag amang kurinti guys. Ay gagaw. Hey guys, mga anmig
Bulanghoy with arang cute tag kamuti di ah. Guys, nag-iisang kamuti. Arang kahimus. Dahil na. Alaming, na pa ilang kuting, arang kahimus ka so guys ya. Dot. This is 6 dot. 6 ka na. Harapas Ilia. Hali. Hindi ka mag-itag bulanghoy. Pare-pare sa Gabriel guys, karijut. Gabi wag dyan sa katugay, grabe sakita sang kilid. Kahana na kong dada tos kuan sintir kaya hantang ipa kuan kay grabe man sa sakita o man sa katug. Ti aw bang minteryo. Sabi Kadudub ka dyan guys, minteryo ko no. Mano dakrungan, buyag ka. Gagmay pag mga bata sa sa taon. Bibi Kim no. Ti aw ba. Ato dato ko kay Kutsun. Wow, kaiktin-iktin og Kutsun. Ngantanin sa bulanghoy guys. Dia Kim, dari imo Kim. Kamuti. Amay amuti. Dara guys, mangantanin sa bulanghoy. Kamuti. Dito ko sinyo sa anak ko yan, pero ikaw ba na ito nilang sinako? Napon. Nakuha nila, dahil ko itong sinako eh. Pagbulabog na itong sinako ko. May kaso guys, mangantanin do. Wow. Nagawan ko sila manok ko, ihawon lang, mayroon sa kabuo. Na guys, nganta. Muta. ABCD. Ibisidi ko no, ibisidi. Guys, nahuman naghilot si Gabriel, nabintaan ako nun sa pamati na sa kilid. Dani nga siyo yung musakit pa dyan ko no. Ija nga tuon sa bahay kay hakapan og dahon sa Zimilina. Kaya mga pasay pasajap sa mga panhot. Ano naman tag ma-okay na ni guys. Kaya di ka dyan ma-okay na ijang kilid. Pa-extrahan na ni na. Pa-extrahan na na mo guys. Ijang kilid. Huwag makinaan sa mga lini. Kuha na rin kadlaw isang gibati. Kuha na rin. Katulo. Gabi maglagas na sa sige mga di isang gibati. Gabi Namiin na itlog. Itlog na namiin. Anak, patanak. dugay dyan nakatugay. Grabe nga tunta ka azo. Isang kilid anis. Wah. Uy ka azo. Uugod sa ko gabigas. Kaya sa zama ni hapon. Kaya sakitan. Una naghigda sila anan. Salamat ka Zoyo. Salamat yo ha. Guys, mutsatra ko. Salamat yo. Bit-bit pamig bulang huy guys. Karera yo. Karera. Salamat. Ay sa yo. Dami bulang huy guys. Ito may dato sa mga hang pikas udzaan guys ito. Isuon po ni mother. May padong ito sa udzaan isa. Na may ilang manukan guys. Mananaw mi dadto. Nangitlog na kunog ilang mga chicken. Madami ng itlog dito guys. Libre na sila ng itlogins. Lagi ito padagada ng marsiko. Guys, bunto dares pasang lulo dadto bay sang lulo kadto to karaan kaadso ang pinagpudsi dadto matandaan laman na sa dadto kahinluan. Kala ka suong dadto. Suong. Oh, habi ko musuong pastilan ni musuong. As baboy guys, oy di ah. Kaadso ang kuana pa sig didi. Naghanap ba ni gatas didi iday. Kapastir. Grabe guys, arang kahimus ka mga baktin. Sana all himus ka adso. Guys. Pila ka buok ni gaw? Dusi ka buok guys eh. Kasula mananay mga tag-ija. Guys, arang kadso ka mga himus ka adso bujag. Dik. Arang kadso ka mga himus. Tuwa guys, nagitapok sila na ngaon. Black na. Black. Gaw, buteng gaw. Buteng. Lami jelas probinsya guys, kay librig buteng dia. Buteng is real. Saba toy, di man say may mukit-kit nimo. Ay buteng guys ha. Kay nambam ay nawa man siguro to hanggi katkatan auto ra dai guys to. Hanggi katkatan na ni sa una, itong nang habot ni. Guys, malili sa medalis manukan sa gigagaw kay nang itlog na magilang mga chicken. Lili ta dai basi magkatuwa ta dari. Nakaso uy, mo ni guys katong mangyari bitaw des nangagi, kita man siguro to. Ya mo na nang itlog na ni sila guys. Hala, kadami-dami. Ang dami-dami naman. Wow. Yan na oy.
Wow, ang kadto kahimos guys. Ala, grabe guys. Ang lami kadto itlog guys. Mga brown eggs. Brown eggs na siya guys. Mo na dyan mga brown eggs. Grabe, ang kalamian guys. Wow, lami na kay presko pa sa kaso ba? Mapay pagpanggawas. Ano po garan dia? Muna sila guys, muna sila yung mga itlog na rin mga brown eggs kanina. Naghana nila da buyag. Sila gaw. Isa mga dominant chicken guys kanina. Budzag na. Dato pa yung mga bisaya to sa gawas to. Kari mga dominant. Muna sila yung mga itlog na rin kada adlaw. Okay, guys, sama. Tabangan sa kas dominanta nagkuan ikid. Lamiya silang itlog guys. Ang kasukat fresh. Ako sa gamit itlog. Fresh. Wait, ano, magtapok sila guys. Ang butang ang bulang hoy da. Hangkaan sila guys. Na, grabe nagkaa guys. Hala, nakaa uy. Grabe, pila ka na kakilo pa. Mama, ikit isa. Dali. Isi. Alam mo, sorry day. Ang kasuka nice. Tanawon lang magtapok guys. Lagi, tuktok ko na mo. Yan guys, ang ilag ng mga chicken. Nakakadzog na yung mga manukan nga niyo. Patasan ta na, masikmoy rataga sa kabukat ang adubuhon. Oh, pang itlogay na sila guys. Whoop! La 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 la. Lagi, harang bibuhatan awon nila. La. Pumbati. Tara, tara. La. Labi, ara naghanabi. Nakim. Karabi ka mo ni tig upa. Ana. Kumbati sarman bati dari laki, impas gadyan imong tuhod laki ha ka. Ikag pangupa. La, gukod na guys, gukod na sila. La, sarman dari laki di ah, karang sa di ah. Kaabot jag. Para asam na si Sagaw, color green man lagi na. Organic ka ng Purga? antibiotic. Ah, purga o antibiotic na siya. Kada bulan sa isa. Ah, muna ipainom lakas as isa ka buwan. Ano ihalo? Muna sa ibutang guys kana na. Arong makasurvive ang mga chicken. Maintenance once a month. Maintenance na nila. Muna ilang maintenance guys kana na. Okay. Muna ibutang sa ilang tubig. Tabangan nila tapok. Tapukan na nila ron. Tapukan na ron sa mga chicken ron. La. Tik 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 tik. Halalala, inom. Marong na mo ikuan. Drink ko lang po. Drink kuan, drink fighter wine. La, drink fighter wine. Ito na guys. Ito na, banggaan nagtubig eh. Ano ba kong manginom, dili ay. Grabe na sila ka ulit. Ulit ka dyan pagkaon eh. Nakumbati dali. Grabe nagkaara ba dyan bayag eh. Ang ka-cute ka dyan pananawon. Pagkaon sila kids go kay bubutog-lubot. Ang bubuto? Dako tungod sa kada itlog. Di pa sila. Diet. Di pa sila pwede guys upa taraan o pagkaon kay mubutog ilang lubot kay tungod sa kadagkong daggas itlog na limbaroy na gazud. Busika dagkanot. Ay kasi ha. Lagi kuan. Lalala inom. Maura na sila. Kay namdam mo sa una guys katong hang gi-vlog nga piso pa ni sila mo na ni guys nang itlog na sila guys. Nasang igagaw. Salin sa bagyo ni. Kay haming pagpanitan. Kabundukan nami dari guys kay peaceful kadug lugar ang kadug ka lami kadus mamati dari mo kudu kay way aliwaros lajo sa mga diri negative nga tao lajo sa aliwaros kaadto dari lugar peaceful kaadto magnanam ka gimurang mga alaga mo sa paan guys no guys kabunturan nasa ibabaw guys nada nay bye-bye madala mo tumagawas bagyo murag nagaba tos bagyo guys kung bye-bye din na palid si Rotos ubos. Ayan, nanuroy mi daris. Farm sang igagaw. Ayan guys, money place ang lulo guys. Side nin mama, side sang mama. Paghinay Kim ka madam agka. Paghinay. 1.5 ang yangjo eh. Dato may nangaligo sa una guys, dito tunggo to ah. Dito kaliguanan to ah. Pwede ra dari mang laktod.
Kaya sa lulungad to padung. Dito mi nangaligo sa una. Dan kon. Gunting. Kilos grabe to. Guys, sa katong mga hilig diha, malili diha mga kabundukan na guys. Nice ka adyo. Dikit ko na. Dikit ko na. Ha? Dikit ko. At sa lingkurin ng lubi ka na. Puto. Malingkuran. Ayaw. Mo pa'y pagtanam na na. Lingkuran ko ng kim-kim guys. Saan na sagaw? Hayot na. Ano man na? Kuha sila ang lubi na triangle style. Ha? O bantay? Oo, yung bitaw. Ano na triangle man na siya? Ngayon mo naging triangle. Para pohon dako na. Hmm. Kung may bagyo, dili sa madali makuhan. Tumba kay magabot nila. Okay. Sige. Guys, gi-triangle jud bitaw tanam sa gigagaw. Natinga ako nganong na triangle siya. Kana. Gikan dari. Nato padong. Sangare padong. Una to Kaya purpose ni Zadani guys, arong inig bagay nanapay bagjong mo abot limbaroy parehang udit di mga tumba. Kay maghawid man sila. Insag sila maghinawira sila to magdengan sila pa nga tumba. Guys, maghinawira yak tulo ka lubi magdengan sila tumba. Oh, okay kayo. kita po ko sa YouTube. Ay nga namoy lang pamagi. Oh, gisundog pa sang igagaw guys. Nara po sa YouTube kita. No ba? So mo pa gisundog sang igagaw man isang gibuhat ron. Gi-triangle pud ni Zang. See? Now guys. Lagi pa nang naglubi. Isa kay Israel. Bikaw. Daya guys, nangabot ng hanguduan. Di sa day kagikan nyo, merkado? Ha? Puro ni manghihilot ni hang mga uduan guys. Puro na sila manghilotay na binlan isang lulu. Bilis lulu be. Panghinay kay kuan ka snit. Panghinay. Kugusan kay Gamayng tao. Ehe. Guys, mahaning uduan guys. Igsoon po ni mother side sa mga aton. Yan na guys, ang itlog guys, di Sana all. Tama ko dato yung mga kuan, gawin nga, di ka na mga tray, hatoy hatag nimo. Bumawan mo ka. Dahil kasbay sa mga uduan guys, is kuan, bukid, na ilang mga farm. Yo, mo to nami. Ay matsalam. Go! Naka-vlog sa balita. Lagi. Ihatod na nito sa guys, ang karing itlog nga hanggi kuan kay paliton diya. Kay mo tilaw tag brown eggs. Brown egg man siya. Guys, go. So guys, mo to nami maghinahinay na mig panguli kay mo to na. Guys, manguli nami guys. Huma nami darig pahilot, Papa Gabriel huma nagpahilot sa isang kilid. Huma na pod mi darig panglilis ilang mga manukan, dari silang farm. Na native farm nila, native nga chicken. Napay ilang katong pang itlogay. Na guys. Nice ka dari uy. Lami dari mo pudyo kay linaw. Way aliwares bahala magsigitag vlog dari mo tutumbling dari sa kabunturan. Way magbuot. So guys, lami dari mag-vlog guys kay ang kazog ka peaceful, kazog lugar. Asa ka? What ming Gabriel guys kay to nagkuha si Jas motor. Papa. Nagkuha pa si Jas motor dadto. Palit ako motor. Papa? Nice ka dari guys. Kami na tumutukan sa ibabaw guys to. Ha? Dita maligid ato no. Balang-balang ra no. Di ko na maligid guys, magbalang-balang ra. So guys, kita-kita na punta sa mga another video guys. Salamat sa inyong pag-uban ng kanunay, sa mga vlog, sa mga videos kada adlaw. Salamat sa inyong pag-uban na guys. God bless. Ug amping mo kanunay guys sa inyong mga lakaw kada adlaw. See you tomorrow guys sa mga another videos.